ngadto sa alas 12 sa udto. Ang pagbalaan sa Semana Santa. Tanawa! O sunugan ninyo inyong hari! Aduna kami balaod nga nagsugo nga angay siyang patyon. Kay siya nagpakaanak sa Dios. Mga drama pamalandong sa Semana Santa. Ang iyang krus ibabasa ni Jesus! Tanawa, kamahalan! Maglisod siyang daog sa iyang krus! Lakaw! Lakaw pa! Napahumod siya, kamahalan! Bangon! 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 Ang pag... Babae, ana ang imong anak. Anak, ana ang imong inahan. Ang RMN miduyog sa Kristohanon nga pagbalaan sa Semana Santa. Unsa? Mabdos ka? Oh, Daniel. May baby na unya ta. Lina, nakadungog ka ba sa mong kagalingon? Dako kini nga pagpakasaha. Unya ka ng kilabtan man ko nimo. Tungod kay sige kag paibog nako. Bisag naibaw ka nga minyo ko sa imong magwang. Unsay buti pa sa buti ni? Oh, Mara, Ate Mara, Tubag ako ninyo! ate pasilo ako. Pasilo ako, ti. Mabtos ko ang si Daniel ang amahan. Unsa? Ginoo ko! Mga hayop mo! Lalo na kayo mo manuhay din ako! Unsa may ako saan ninyo? Ate Mara. Mara. Sugod karon Lina! Kalimti nga igsoon ko nimo! Kay kalimtan tasad ka nga ako kang igsoon! Traidor! Lina, nakusa ka ng iyong buhaton kung imong ipakuha ang bata. Dili na ko kayang buhion ng bata, Jordan. Bunga siya sa akong pagpagasa. Pero why sa ang bata? Kung di mo kaya, yatag siya na ako. Ako mo ay mubuhi niya. Basta ayaw lang ipakuha ang bata. Agig pagbalaan ning adlaw sa Semana Santa. Among gituyo pagbungna kining sugilanon nga gisuwat ug ubos sa direksyon ni Jelly Haka. Sugilanon nga naguluhan ang dugo sa kamatuoran. It must have been cold there in my shadow to never have sunlight on your face. You were content to let me shine, that's your way. You always walk a step behind. So I was the one. Maayo pa sila kay kumplito sila. Asan day akong tinuod nga mama? Ha? Umalang kitid ko makakita sa akong mama. Marco, di ba lingam lang ko nimo nga nasa heaven si mama nimo? Unya, alam mo man siya picture lagi. Ha? Nak,
Kuan, wa mo ko mahipot ang pictures nga karaan sa diyang nibalhin ta og laing bay. Wa ko'y nadabi sa usa. Sige na. Dali na kay magsugod ang inyong family day. Tagharap ko og games. Asa di mong tinuod ng mga ginikanan, Marco? Ambot, wa ko masayod. Dako na lang ko nga, wa di klarong tubag si Mama Jordan ako. Ang gala, naam naging alas bayot. Marco, ay na sila tagtay. Di pa managan. Pero tinoon, naglago din siya. Ngayon mo ba? Ayaw mo pang hilabot? Wa ta mo hilabti. Lagot pa. Ang lagot pa ka, tinoon, alas bayot. Be, Ha? Alas bayot. basig kuan. Basig bayo sa dina. Kamitaw. Bayot eh, ha? Yay! Tunay! Ito ba? Natugang di ka mo suktan! Kaya! Kuya Sito! Gusto na mo na yan! Nagkipamangan sa Marco! Tama! Tito Jordan, arisa ko. Salamat, April, ha? Sa paghatod ni mo na Jordan din sa bahay. Uway sa pa yan, Tito. Arisa ko. Marco, sultihi ko. Ano nakakita magkakaway? Marco, nangutan ako ni mo, ha? O dyan hinungdan nga, nakakita kag-away. Gusto kang mahibaw? Ila kong gisungog. Nga anak ko na kong bayot. Gabasin bayot sa daw ko kay anak kong bayot. Marco, Pila na edad ako, Ma Jordan, pero hangtod karon. Wag apon kay klarong tubag sa akong mga pangutana bahin sa akong pagkatao. Kinsa man jud ko? Unsa man gyud tinuon sa akong pagkatao? Marco, di lang ko gusto nga masakitan ka. Hagbay na ko ng sakitan, Ma. Gani, masakit pa ang gibati kaysa mga bunog ganiya sa akong naong karon. Nagtubo ko nga dagang kong pangutana bahin sa akong kagalingon. Kung anong lahi ko sa ubang mga bata. Kung anong naa sila magpapaon niya ako, ikaw mo'y naa. Marco, Ma, nagkinahanglan kong tubag. Katungod akong may bawal sinuod kong pagkatao. Marco, ang tinuod, bunga ka sa pagpakasa sa imong mga kinikanan. Unsa? Unsa budong pasabot? Dakong minyo ang imong amahan sa igsuon sa imong mama. Nagtuo ang imong mama nga barugal siya sa imong papa pero nasayop siya. Wa mahibaw ang imong mama sa iyang buhaton atong panahon na. Kay gitakwil siya sa iyang pamilya. O gusto ko unta niyang ipakuha. Pero ako mo'y namugos niya nga dili ka ipakuha. Unsa? Ang tinuod, Marco. Patay na ang imong mama. Kasi diyang human ka niyang ipanganak. Daghan og komplikasyon ang iyang panglawas. Maong wala ni makaya. Ug namatay siya. Ginoo ko. Masino ako na. Ang kinahanglan ako itago ni mo ni. Mao ni ang pinagkarason tungod kay dili ko gusto nga masakitan ka sa kamatuoran. Pero sa manay na ako nga gipakatao ko. Nga ako man mao'y naglisod karon. Ngano nga ako man mao'y murag gisilutan sa mga tao. Anak man ko, paminaw ako.
Bisan dili akong dugo ang nagnatay karon sa imong kaugatan. Pero anak yapon ti ka. O way makausap yan. Gusto kong pangitao ng pamilya sa kong mama. Marco. Sige. Tabangan ti ka. Ikaw ba si Mara? Kinsa ka? Ako ang anak si mong bana. Si Marco. Anak nila ni Lina. Unsa? Nganong kinahanglan ako man ang magbayad silang sa... Mara? Ikaw. Ikaw ang akong amahan. Oh. Nganuwa ko lamang kuna. Anak ko ni mo. Ninyo ni Lina. Dili dali para nako. Nahadlok ko niya itong higayuna sa nga nahimo nako. Mas nahadlok ka sa sa mawa ko? Sorry, Marco. Pero wa mausab ang akong pagtanaw nimo hangtod karon. Bunga ka sa pagpakasa namo sa imong inahan. Ug bisan kanusa. Ayaw pagdahom nga magpakaamahan ko nimo. Kay dili gid ka na mahitabo. Daan ko nang giingnan ang imong inahan nga dili ka ipadayon. Pero siya ang gahi ug o. Dili na nako sa kung ikaw mo'y misaw ug mibati sa tanan. Ma Jordan. Kumusta man ang imong pagpakikita nila? Gipasaylo na ako sila, ma. Ha? Bisan. Uwa nila pangayuan ako. Pero ako na silang gipasaylo. Karon nga nailahanan ako ang tinuod na kong pamilya. Mas nasabdan ako ang pung na pagpasaylo, ma. Dili na ni para sa mga nakasa, kundi para rin sa mga tao nagsakitan sama na ako. Marco, anak. Huwag mas labang nasabdan ako karon, ma. Nga ang ginikaanan, dili na day sukdon sa dugo. Ang tinuod nga ginikanan, mao ang mupili nga mag-amuman nimo bisan dili nimo kadugo. Bisan may obligasyon. Kung dili tungod sa gugma. Ug dako kayo ang akong pasalamat nimo, Ma Jordan. Kaysa tanan akong kasakit, ikaw ra gyapon ang nagpabilin. Sa ako lang kikaingon nimo, anak. Mahal ka. Bisan dili akong dugo ang naglatay sa imong kaugatan. Pero andam kong masakripisyo para lang ihatag nako ang tanang pagmahal nga deserve ni. Salamat, Ma Jordan. I love you, anak. It must have been cold there in my shadow to never have sunlight on your face. You were content to let me shine. That's your way. Ug din ni mahigala natapos ang sugilanon nga atong gitoyo pagpahaom atol ning Semana Santa. Sugilanon nga naguluhan
ang dugo sa kamatuoran. Kini mao ang sugilanon gisuwat ug ubos sa direksyon ni Jilly Haka. Musika gipahaom ni Joel Bensi, recording editor Jeffrey Gabunada, soundman Ricky Porsuilo Garing. O nga niya artista naghatag kinabuhi ni atong sugilanon. Sa papel ni Daniel, Randy Padayaw Susun, Mara, Cecil Danyusos Cabrera, Lina, Marites Parma Albores, sa papel ni Jordan o sa Bayot, Ricky Garing, papel ni Marco, Janjan Lara. Sangan sa RMN Production Center, kini higala sa kaingan Joel Binsi manamilit ug mingon. Daghang salamat sa inyong makanunayong pagpakiguban kanamo. Tatak RMN. You are the wind beneath my wings. Tanawa! Og sunugan ninyo